The science of a healthier life. To the point. Narantay dugang gamay dong Sige, iring day. kay ting init man ron Ah. sa tuod diri sa tuas sa Davao region medyo maulan mga panahon pero kuan na ta expected na gyud ang summer no. Kaniday, Para mo magyud ka ninindot ni. season. Nya gani doon yung mga eskwelahan sa Luzon area ug even sa uban siguro nga nag-suspend sa ilang klase Klase. tungod sa init kaayo, Correct. sobrang init sa panahon. So tomorrow mo life extension. O Natural. niya, ang atong mga empleyado, okay, og mga employers pod no gipahinumduman kay na may labor advisory number 8 nung Erin. Yes, day. Ngadto sa mga private sector employees, okay? Or employers. Niya lang pahinumdom basin ang kalimot na imong mga boss diha. Ipahinumdom lang sa ilaha nga gi-require sila sa dole dong Irin nga maghimo og mga measures Yes, day. sa workplace para dili masobrahan kainit ang mga empleyado. Kana, manindot. Pahinumdom ha. Kanang dili ka kanang kuan ba heat stress nga gitawag. So required ang mga employers nga una i-assess kung naigangan ba ni si Benson or wa ba ni naigangan si Kuano, nainitan ba ni or required po lang atong mga employer nga mag-implement og kanang ventilation, improve Kana. ang ventilation. So far Ventilated ang atong banta? aircon, Okay ba na ito ventilation? sobraan gani. Wag ko na itong... Sobraan gani. Oh, bugnaw kayo. Gahi naman lang gani. Imidirig. Iya ra. Kay grabe ka po. Bagay kasama ang refrigeration din eh. Kay di man nagigod pang tao ni atong mga lagi. aircon. Pang karni. Grabe ko na pang-export. Ang pagkarni. Ay, Pang-export ni paingon dito sa laing nasod. Bitaw niya. Kung o galing, syempre may mga trabaho dong iring nga mo required yun ka na kasagawas. Kinahanglan ang imong empleyado, muhatag sila og kanang temperature appropriate na uniform og Kana, mo protective nindot, day. equipment. So ilahan ng problema. O niya dapat na daw free o kanang adequate nga drinking water. Wow. Ay, salamat sa ato ang sponsor sa tubig dong Irin. Salamat kayo. Sa Burha. Burha Water Refilling Oh, Station day. Salamat kayo sa Salamat amo ang kayo. tubig nga overflowing. Natural. Bottomless. Amo ang tubig diri sa DXDC mga kasama. Yes, Og mga advocacies o nga may kalabutan sa paghatag og kaalam sa mga empleyado kalabot sa heat stress. Nood na day. Labi na mga senior citizen nga naminaw sa tuag karon. Correct. Ini sila ani day vulnerable kay ning bitaw nga grabe nga pag-init sa atong panahon karon. Ya kung init ang panahon mo, init ang ulo. Yes, day Michelle. Oo. Tinuod na siya day. Kinahanglan mo inom og daghang Tubig!